Hello mga papanglinha, no? Sa kawanangan, may buntag sa tanan. Anyan, nausap kita sa atuang channel, Sam's Transformation. Sa wala pa nakapsubscribe sa akong channel, please subscribe to my channel, like and share, o ayaw po kalimti ang pagpindot sa bell button para updated mo sa akong tanan ng videos. So, karong mga panahuna, atong pag-aisgutan ang kabahin sa relasyon, no? Relasyon Japo, no? Kaya ang ako ang ginapaambit kaninyo mao ang kabahin sa relasyon. So, usa sa mga problema sa relasyon mao ang panagbangiay sa usag-usa. Panaglalisay, panagbangiay, no? Usa na siya sa mga problema. Ngano man mga papang, unsay rason? Mao na siya rason nga magbungol ang mag-asawa o managuyab. Mao na siya rason nga dili na magtagdanay. Mao na siya ang rason para makaikyas, makaipsot sa panimalay, mulayas, no? Mulayas dahil ang uban di nakabalik, ang uban magbalik po, no? Kay dili padaog tungod sa ilahang mga prinsipyo sa ilahang kinabuhi nga gihuptan. So ana, no? Ug daghan pang mga rason nga kung ang relasyon magkabangiay, usahay dako kay nga trouble, no? Usahay malabayan pagkaliro, malabayan pagkalaha, uluwag din ha sa imong asawa, no? Tungod na ng panaglalisay. So, kaning panagbangiay o panaglalisay, mga papang, unsa man gyud kini? Problema ba kini o dili ba kini problema? O unsa man para ninyo, no? So, nakita na ko sa bulang kristal, mga papang, ang panagbangiay, panaglalisay sa usag-usa, kung ato na siyang huna-hunaon, makatabang usab na sa relasyon. Kaya nga, no? Na nagbangi mo, na naglalisay mo, tungod ang usa-usa kaninyo, adunay punto na ipaabot. No? Kinahanglan ta maminaw sa usag-usa, kung sa iyang punto, kung sa punang iyang punto. Muna ang argumento, no? Balansi. Pariha, patas mo doon nga naamoy mga punto sa usag-usa. So, unsa man ang iyong buhato, maminaw ka niya, maminaw po siya niyo. Unya, mukam out mo sa desisyon nga maayo. Dili ingon nga mag-away mo, no? Nga muabot sa punto nga grabe ang panagbangiay, nga muabot sa punto nga managbulag, managsupagay, managlabayanay, nag-unsa din ha ang inyong makapta, no? Ayaw paabta sa inana. Kaya nga, no, dili na siya makatabang sa usa ka relasyon. So kung aduna mo'y panagbangi, panaglalisay sa usag-usa, kinahanglan, magpaminaway mo sa usag-usa. Harun makatabang na ninyo ang unsa inyong mga punto na ipaabot sa inyong paris, sa inyong uyab. No, di ba? So, sa inanang paagiha, ang panagbangi ay din ha, di ay, ug ang panaglalisay dili dai ingon nga problema, no? Usa pud ay siya nga makapahugot sa relasyon kay ngano nagpaminaway man mo sa usag-usa, gikuha ninyo ang mga punto o mga sakto nga mga suggestion o comments para sa inyong relasyon, para mulambo inyong relasyon. Usahay, no, negative kay ang atong panglantaw sa panaglalisay o panagbangiay. Kabalo mo, wala man good, dili magud aware ang matag relasyon nga usada ini sa makatabang sa pagpalig-on sa ilang relasyon. Ang ila ramang good na huna-hunaan nga usa kini nga makaguba sa relasyon ang panagbangi ay o panaglalisay nga aguba bulag dayon, sibat dayon ang usa, sibat dayon, kay dili maminaw, dili mo maminaw og suggestion o mga reaction o mga comments sa iyang partner, no? Dili maminaw, munang mo ikyas, munang mangitag samok. Dili na inana. Actually, ang panagbangi ay is pagpangita sa unsay husto nga pagabuhato ninyo isip usa kamanag-uyab o isip usa kamag-asawa. So, tagaig time ang inyong kaugalingon sa panaglalis, pero situate nga moabot mo sa punto na naamoy mapupo kung unsa iyapod ang buot ipaabot niya sa imong pares. Oh, di ba? So ang panagbangi ay di ay sa atong huna-huna akong baliko, no? Usa siya ka problema.
tinuod sa relasyon. Pero kung imo gong hubaron, mabutang nga dili dayon sa problema. Mabutang nga makatabang dai siya sa atoang o sa inyohang relasyon. No? Pagpalambo, pagpaligon sa inyohang relasyon. So, dinhi lang ko kutob mga papang, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, no? Akong balikon. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa ako ang YouTube channel Sam's Transformation. So, daghang king salamat. Adun naara ang link sa taas o naara ang link sa comment section. Daghang king salamat, amping tangtanan. God bless us all. Love you.